Basin. Sa English sa balde ba? Kabanan. Sa English sa baba? Mouth. Hi guys! Ito bang dito ti? Welcome to Koy Manales Vlog! So karon guys, wala si mama guys kay siya take video guys. So siya mag-question sa mga among dulaan day karon guys is what is the English of Unsay magpili mo unsa inyong category? hayop na lang daw. Hayop? Oh, Sige lumba ha. sige. Ay, sa English sa ero. Dog. Okay. Sa English sa ereng. Kakat. Sa English sa bulak. Flower. Flower. Sa English sa kahoy. Lare. Dili putol. Kahoy man o tri sakto. Sa English sa dagat. Si. Kaute sa unsa? Bilang. Sa English sa tubig. Water. Kaute. Ano? Sa English sa yuta. Soil. Yuta? Higdaan na. One. Lapok. Dili. Wala ka kakabalote? Land. Balas manama. Langgana. Balde. Langgana. Ay. Te. Tumang dito. English sa langgana. Basin. Sa balde. Basin. Basin. Bits. Basin. Sa English sa balde ba? Kabanan. Tab. Dili. Pail. Pail ang kuan ha, balde. Sa English sa kabo. Tabo. Unsa? Ang ilo. Unsa ti? Puro man may di ka tabo. Wala naman lang. Wala lang. Deeper dry, deeper. Sa English sa kaldero. Ate. Kaldero ti. Hindi na ko eh. Tubag ako eh. Awa anong kamot niyo? Kaldero ba? Unsa man yung guys ko grade 4 na. Gani. Kaldero ba? Kitol. Ba? Sa English sa sabon. Soap. Unsa man ang isa? Naglaala ko ah. Banati. Sa English sa babae. Girl. Indami. Yeah. Lalaki. Boy. Hala sa adlaw. San? Day. Saan sakto? Sa English sa ilong. Pagkaon ay pagkaon. Nose. Sa English sa mata. Eyes. Sa English sa baba. Mouth. Sa English sa baba. Tang. Dila na ke. Masaya pa masarap. English sa langit. Heaven. Ikaw, imo ha. Ano? Hindi, Melvin. Hina, bagbabay na mo. Sa mo kayo, Bye-bye.